We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagko o pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sarah Hilomen-Velasco. Live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Efren Mamak, live desde aqui na GMA Zamboanga Station. Presyo sa liquefied petroleum gas kon LPG, miusbaw og kapin 4 pesos matag kilogram. Busa pipila ka mga konsumante sa Davao City, dunay nagkariang pamaagi aron makadaginot. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Dakong suliran para sa kalenderya owner nga si Jocelyn ang taas nga presyo sa mga palaliton karon. Apan mas bisamot ang iyang kaguol dihang hibawan nga aduna sa pag-usbaw sa presyo sa liquefied petroleum gas o LPG. Like sa mag-init sila sa abaw say kay napasagdan gali nila mo karon kay ginaano na jud nako sila gina-aware na nako sila na kuan bantayan nila kay usay magbukal-bukal na grabe na mag-awas-awas na dadto kay syempre wala man sila nakaanon nga nana na day kamahal ron. Dili mi ka pa-increase kay mostly among customer diri is dyante. Sa pagsugod karong bulana, misa ka sa 4 pesos and 55 centavos ang presyo sa matag kilo sa LPG, samtang 2 pesos and 54 centavos sab ang isa ka sa matag litro sa auto LPG. Sa karon, mapalit na sa 970 pesos nga to 1,000 pesos ang 11 kilogram cylinder sa LPG. Mao na kini ang labing una nga pag-usbaw human sa duha ka bulan nga pag-ubos sa presyo sa LPG. Busa ang street vendor nga si Patrick nagadaginot sa paggamit og LPG. Ginakuha na mo ang isaw kaning nagagmay lang tuhog kay para tipid pud ba para napoy ginansay ginagmay. Tap 4 days lang may namo magamit. Sumala sa Department of Energy ang nasinati ang pagsaka sa presyo sa LPG tungod matod pa sa paglihok sa international contract price sa LPG alang sa bulan sa Agosto. Sa monitoring din namin, medyo significant yung increase sa import cost. Ang LPG man good is also a component din sa petroleum product, na petroleum based din siya. So yun din ang rason ultimately. Medyo malaki ang pagtaas sa import cost. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Subling nagpahinumdom ang COMELEC Region 11 nga dayon ang barangay ug sangguni ang kabataan elections sa Oktubre. Kinitaliwala sa pagdeklara nga unconstitutional ang balaod sa pagpostpone niini samtang gibutyag sa buhatan nga miubos ang ihap sa mga registered voters sa Davao Region. Ano ang report ni Jandy Esteban? Ang tricycle driver nga si Tatay Junaide, registered voter dinhi sa Barangay Talumo proper, Davao City. Iyan na kunong ginaatangan ang mga mudagan sa ilahang barangay. Alang sa barangay ug sangguni ang kabataan elections karong Oktubre 30. Excited na lang kay para makakomputa usay maayo sa mga kapital karon nga makatabang sa mga tao ba. Nang hinaot usab ang 67 anyos nga butanteng si Tatay Mario nga mahinayon na gyud ang eleksyon aron makapili sila og opisyales sa barangay nga mulantaw sa kaayuhan sa katawhan. Ang atong pangitaon nga mahimong pangulo sa barangay kanang maayo mo sa kasaligan, buutan, mutabang sa parisamua nga nami problema diri. Sumala sa COMELEC 11, dayon ang eleksyon, taliwala sa pagdeklara sa Korte Suprema nga unconstitutional ang balaod sa pagpostpone sa maong local election sa original nga schedule ni ini nga December 2022. Ang ato ang eleksyon should have been last year on na December, and then the next barangay na SK election is December 2025. So, mao to nga, ningon sila, baka dili madayon kasi December 2025, niya unconstitutional ang katong postponement. Madayon na gid, sir. Kasi wala naman tayo chance nga mubalik sa last year.
manual voting daw ang may tabo, but pasabot, mugamit sa kinaraan nga paagi sa pagbutar ug pag-ihap sa boto kung asa mga butante mugamit ug blanco nga balota diin ilang isuwat ang mga ngalan sa ilahang gustong kandidato. Sa pagkakaroon, we're done with the verification, certification, and sealing of the list of voters. And nagsingabot na pud ang mga supplies nato. Actually, yesterday was the shipment, first day sa shipment sa ato ang katong augmentation sa ballot boxes, katong yellow ballot boxes, kay nangaguba naman tong mga karaan na to na ballot boxes, and then yung mga forms and supplies also. Base sa dato sa COMELEC Region 11, miubos ang ihap sa mga registered voters sa Davao Region alang sa barangay ug SK elections karong Oktubre 30. Pipila sa mga rason, mao ang mga nag-transfer, double o multiple registration, mga namatay, base sa sertifikasyon sa civil registrar. Ang regular voters, ni baba siya og 21, tapos ang SK ni baba siya og 6,000, so 27 all in all. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. COMELEC Zamboanga City ug Kapulisan andam na alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections 2023. Ani ang report. Gibutyag sa Commission on Elections Zamboanga City nga andam na ang ilang buhatan alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections karong Oktubre 30. Nahuman na matud pa ang buhatan sa pag-certify sa mga listahan sa mga butante. Sa tala sa COMELEC Zamboanga City, ana sa kapin 449,000 voters ang narehistro gikan sa Distrito 1 o Distrito 2 sa syudad. So far, El Diatun City Office is ready for the elections. Yeah. On our part, iakabaya kita man certify and verify ko na list of voters. Iya prinsipi at namin kita man post ko na listahan ng mga barangay, pati akin na City Hall. Dugang sab sa COMELEC nga laumang i-reactivate karong bulan sa Agosto, ang City Joint Security Control Center isip pagpahugot sa seguridad karong eleksyon. Matud sa Zamboanga City Police Office, kapin 1,500 ka-personahe sa security forces ang laumang ma-deploy sa 118 polling centers sa syudad. Initially, chinatamin kami yan present na mga deployment, no? Yamo na personnel. And si kwanto kami ni sita tamin mga additional pati forces para na mga man-deploy na especially ng mga polling center. Matud sa COMELEC, ang 1,341 ka mga cluster precincts nga gigamit sa milabay nga national and local elections, maulang gihapon ang gamiton karong eleksyon. Sa karon, padayon pasab ang buhatan sa pag-hire sa mga election workers nga musilbi sa eleksyon kung asa nagkinanglan kini og 4,023 election workers. Giawhag sab sa COMELEC ang mga aspiring candidates sa sangguniang kabataan elections nga musalmot sa ipaygayong election forum sunod semana aron magihan kalabot sa mga balaod sa eleksyon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Kapin 2 million pesos nga kantidad sa gituang shabu nasabat sa kapulisan sa usa ka high value individual sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Gilusad sa mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit sa Cagayan de Oro City Police Office ang by-bust operation batok sa duha ka mga suspect nga sila Edgar Bukag ug Mark Ramos sa Barangay Dansulihon sa Cagayan de Oro City. Gamit ang marked money na palitan sa mga operatiba ug sa kasasyay sa gituuhang sa buwan duha ka mga suspect. Apan namatikdan kini sa usa sa mga suspect nga si Ramos nga pulis ang iyang katransaksyon, hinungdan nga nakadagan og nakaikyas. Pag human og exchange sa mga items og sa by-bust money is naka-send kani sa John Mark Ramos sa presensya sa atoang kapulisan and considering sa maong area Sir James nga kadlawon kini nahitabo alauna sa kadlawon og gitngit kaayo ang mahong area is dito gyud nga nakaikyas gid kini siya. But then padayon gihapon ang follow up sa ato ang kapulisan ni ginahimo og ang kasong sexual violation of section 5 sa RA 9165 ang pag-aatubangong gihapon ni John Mark Ramos. Hinoon nadakpan sa kapulisan si Edgar Bukag sa pagrikisa kaniya nakuhaan pa kini og laing siyam ka pakete sa gituohang shabu nga mitimbang og 350 grams
nga nagkantidad og kapin 2 milyon pesos. Sumala sa kapulisan, duha ka bulan na kuno nila nga ginabantayan ang lihok sa duha ka mga sospek. Kinsa ginakonsiderang high value individual. Gitakop kini sa kasong sa kasong illegal possession of drugs and paraphernalia ni atong Marso 2023 ug nakabail kini siya ug nakadawat og impormasyon ang ato ang kapulisan sa CDE yung again kini siya nagbalik na pod og pagpayuhot og illegal nga droga. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao. Wala na'y bagyo sa Philippine Area of Responsibility human migawas na ang bagyong Falcon. Apan makasinati gihapon ug mga pag-ulan ang Mindanao dala sa localized thunderstorms. Wala na epekto ang bagyong Falcon karong migawas na kini sa nasod. Apan ginapakusog gihapon ini ang hanging habagat nga mo'y magdala og pagdaot sa panahon sa nakumbahin sa nasod. Apan sa Mindanao, dunay masinati gihapon nga mga pag-ulan nga dala sa localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, makasinati og mga pag-ulan ang Bukidnon, Davao Region ug Zamboanga Peninsula. Busa pa nay pahimangno sa pag-asa nga magbantay sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Opisyal na nga gipaila-ila ang 11 ka mga kandidata sa Hiyas sa Kadayawan 2023 nga kabahin sa mga aktibidad sa 38th Kadayawan Festival. Ato sa presentation, ilang gipadayag ilang tagsa-tagsa ka-advokasya. Ato silang ilailahon sa report ni Argil Relator. Gipresenta na ang 11 ka mga kandidata sa Hiyas sa Kadayawan 2023 nga morepresenta sa ilang nagkaniyang tribo sa Davao City. Nga mao ang ata. Bagobo Klata. Bagobo Tagabawa. Ang Hiyas. Matig Salog. Hiyas. Obo Manovo. Sa bangsa Iranon. Ang Hiyas. Kagan. Ang Hiyas. Maguindanaon. Hiyas. Maranao. Ang Hiyas. Sama. Hiyas. Ug Tawsug. Kini kabahin gyapon sa mga aktibidad alang sa 38th Kadayawan Festival. Gawa sa pagrepresenta sa ilang tribo, bitbit sa matag kandidata ang ilang advokasya nga mao'y ilang giya sa pagtuman sa ilang tahas sa higayong makoronahang Hiyas sa Kadayawan 2023. My advocacy is to empower every IPU through education, sustainability, apagabuklata cultural programs, and cultural heritage and livelihood programs. Strengthening Bagobo Tagabawa culture and tradition and unifying as one tribe. To defend the culture practiced, knowledge and awareness of Matig Salog people by means of preservation. IP education on environmental protection and awareness. Strengthening the identity of Bangsa Iranon. Cultural preservation through livelihood and education. Preservation and promotion of the rich culture and tradition of Mindanao by reconnecting the beginning. To advocate for the safety and security of each person in Davao City. Kaya pagbabalik ng kultura at tradisyon ng Sama. Katulad ng paghabi ng balik. More on enhancing cultural education and awareness. Ipasundayag sa mga kandidata ang ilang kultura pinaagi sa cultural presentation sa usa ka mall sa Ecoland karong August 13 ug ang The Coronation sa RMC Petrogas Arena karong August 17. We are looking into their advocacy and on how they can be able to strengthen their advocacy as well and to be ambassador of their culture. We're also looking for someone who can connect to the other tribes. Managlahi man ang tribong gigikanan, apan nagkahiusa ang 11 ka mga kandidata sa Hiyas Krayawan sa ilang tumong ug tinguha nga mapanalipdan ang ilahang Pinoy-anan, ingon man mas mapadayon pa ang ilahang mabungahong kultura ug tradisyon ug mapasa kini sa mga umaabot pa nga henerasyon. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gimanduan karon sa Zamboanga City Health Office ang tanang mga business establishment nga nag-ooperate matag gabi nga mukuha gayud og sanitary permit aron dili mapasiradan. Kini human sa ang tanang mga na-inspeksyon nga susamang establishmento sa syudad walay sanitary permit. Ano yung report ni Chris Sadapitan? Sa padayong pag-inspeksyon sa Zamboanga City Police Office sa mga nightclub, spa ug massage clinic nga nahimutang sa Governor Camins Avenue sa syudad, ana-ana sa 61 ang nabisitang mga establisimyento. Apan sumala sa sanitation inspector, tanang nabisita nga establisimyento, walay napakita nga sanitary permit ug health cards ang ilang mga empleyado. Busa, gipang tunulan ang maong mga establisimyento ug sanitary orders. We have to ensure that their area as to sanitation condition, so dapat malinis yung lugar. And then as to health cards of the employees, so dapat updated sila para ma-ensure din natin yung health status nila and to prevent also the spread of related communicable diseases like HIV and STD. Hinoon sa karun, wala matod pa'y natala ng mga entertainer nga adunay communicable disease sama sa HIV ug STD. Sumala sa CHO, hatagan ug hangtod usa ka bulan ang mga establisimientong nahatagan ug sanitary order nga maasikaso ang ilang sanitary permits. Apan kung pakyas gihapon, irekomenda na sa buhatan ngadto sa City Legal Office ang pagpasirado sa maong mga establisimiento. Kindly process your requirements at City Health Office. So open po yung City Health Office natin to assist you. So as long as kompleto po yung mga requirements natin like requirements for the health cards and also requirements for the sanitary permit. So wala po tayong problema dyan. Dugang sa CHO, magpadayon ng ilang pag-inspeksyon matag gabi sa 7-kilometer radius gikan Zamboanga City Hall alang sa seguridad dili lang sa mga empleyado lakip sa ilang mga kliyente. Kauban si Alta Rosales sa kamera, ako si Chris Adapitan para sa One Mindanao. Municipal Agriculture Office Alabel Sarangani nang hatag og gapin 1,600 kilos sa kalabasa sa mga residente aton sa kulminasyon sa National Nutrition Month. Ana sa gapin 1,600 kilos sa kalabasa ang gipalit sa lokal nga kagamhanan sa Alabel Sarangani gikan sa mga mag-uuma sa lungsod. Dayon, ila kinigi panghatag sa mga residente aton sa kulminasyon sa National Nutrition Month niadtong July 31. Duna sa gipanghatag nga mga similya sa humay, mais ug mga gulay. Nakabenepiso ang mga barangay nutrition scholar, mga estudyante, barangay health workers ug senior citizens nga mitambong sa culmination program. Kini usa matud pa sa mga lakang sa lokal nga kagamhanan aron masiguro ang food security, agriculture ug nutrition development. Tabang sa batod pa kini sa mga mag-uuma sa lungsod aron paspas mahalin ang ilang produkto. Personal nga gibisita ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte ang haya sa gipatayng pulis nga mirespondi lang sa kagubot sa Barangay Lacson, Davao City sa miaging semana. Lunes sa gabi dihang personal nga bibisita si kanhing Pangulong Duterte sa haya ni Police Corporal Mark Anthony Corsino sa balay niini sa Barangay Mintal sa Davao City. Dinhi gipaabot sa kanhi pangulo ang iyang pasubo ngadto sa naibiling pamilya sa maong pulis. Namatay sila si Police Corporal Corsino ug Police Chief Master Sergeant Tito Lage human gipang tigbas ug gipamusil dihang mirespondi sa kagubot sa Barangay Lacson, Kalinan District sa milabayng semana. Patayong usas sa mga sospek nga si Benaw Landas samtang arestado sa banglaing sospek nga si Rico Masakay. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka pawn shop sa Cagayan de Oro City ang gitulis sa unom ka mga sospek. Mga milyon-milyong kantidad sa alahas na tangag. Sayon tang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Ha? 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 Ha?
Yes, Sarah, walay kahadlok na gisulod sa mga tulisan ang usa ka pawn shop nga nahimutang dinhi mismo sa sentrong bahin sa syudad. Samtang-samtan ang usa ka trabahante o gibanabana ang anaa sa 9 million pesos nga kantidad sa mga alahas ang nalimas sa mga sospek. Aniya, report. Kalit nga nabulabog kining dalang JR Borja Street sa Cagayan de Oro City alas 10 sa buntag adlang Miyerkules. Dihang milanog ang buto sa pusil. Gisulod na diay sa mga tulisan ang usa ka pawn shop sa maong lugar. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang duha ka mga motorsiklo nga nakaparada at tubangan mismo sa pawn shop nga mao'y getaway vehicle sa mga suspect. Samtang sa laing video sab, makita ang pagsulod sa mga suspect sa pawn shop. Bit-bit ang usa ka long firearm ug mga pistola. Atong i-presume nga kani sila nag-casing sa ilang target. So, ilang gihulatan unsang oras. So, before ani, ilan na nang gi-studyohan kung unsang oras mag-abrin, unsang oras mag-close, o kung unsang kadagan ng ilang mga display. So, unfortunately, ang ubang guard sa adjoining establishments, wala makaresponde diretso. Tapos, mas powerful ang firearm sa pikas. Gipusil kuno sa duha ka mga suspect ang kandado sa pultahan sa maong pawn shop aron makasulod. Nga may resulta sa pagkaigo sa tiyan nga bahin sa usa ka trabahante. Wala sab kuno security guard among establishmento. Busa dali kini nasudlan sa mga tulisan. Nagsuot lang kuno og mask ang ulom ka mga suspect. Punit ma'am, kanang bitong panggamit sa kuan bito? Nang sa helmet bito? Oo. Inalin mas dala na sa kuan ba? Na, talo dayon. Namay ni aksun og singgit dia sa atbang oh. Uy. Di ana ang armalite dio. Ana warawara. Napil yapil pagay dreo ni tago ko kay dinhi sa mismong atubangan sa pawn shop mihunong ang duha ka mga motorsiklo nga gisakyan sa unom ka mga suspetsado. Gani sumala sa mga nakakita, bit-bit ang high-powered firearms nga gigamit sa mga suspect sa paglimas sa maong pawn shop. Sumala sab sa kapulisan nga paspas ang nahimong pagpanulis gani 3 ka minuto lang dayon misibat paingon sa westing bahin sa syudad. Nakuha sa crime scene ang 5 ka mga basiyo sa 9mm og 45 caliber pistol nga mao'y gigamit sa mga suspect. Samtang gibana-bana ang anaa sa dulaan 9 million pesos nga kantidad sa mga alahas ang nasabat sa mga tulisan. Yes, Sarah, sa karon aduna nay lead nga ginasundan ang kapulisan og nagpadayon ang ilang hot pursuit operation aron sa hinalalim pagkasikop sa unom ka mga suspect. Sarah? Okay, dagang salamat, James Paulo Yap. Usa ang patay, samtang usa ang samdan, human mahulog sa kanal ang usa ka wing van sa sitio Bagong Silang, Barangay Baganihan, Marilog District, Davao City. Sumala sa kapulisan, ginasubay batod pa sa wing van nga gimaneho ni Olarita Antonio Gabunda, 29 anyos, ang Davao-Bukidnon National Highway, padulong sa Davao City. Kauban ng helper nga si Joel Mangas aron i-deliver ang gikarga nga feeds. Diyang miabot na sa sitio Bagong Silang sa Barangay Baganihan, nag-malfunction matod pa ang brake sa mong sakyanan. Hinungdan nga midiretso kini sa open canal ug mibangga sa hillside. Dayon nga girescue sa otoridad ang driver kinsa naipit sa driver seat og helper nga nasamdan. Apan gideklara na nga dead on arrival ang driver sa maong sakyanan. Sa karon, nagparayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa hitabo. Alang sa mga mahiligon sa durian, nangita ba mo og eat all you can durian? Sa Kidapawan City, dunay one to sawa nga durian nga pwede ninyong makaon. Sa may atubangan sa Kidapawan City Hall, magsugod sa alas 5 sa hapon kutob alas 10 sa gabi, ma-experience ang unlimited durian sa kantidad nga 150 pesos samtang 75 pesos alang sa mga bata ug senior citizen. Managlahing variety ang ilang gino-offer sama sa puyat ug uban pa. Sumala sa Manindahay, daghan ang supply sa durian sa syudad kay nagdungan ang pag-harvest sa mga durian farm sa Cotabato. Sa karon bagsak presyo na ang durian nga anaa sa 50 pesos matag kilo. Itandit niya itong milabay nga bulan nga anaa sa 120 to 180 pesos ang kilo. Lauman ang pagpadayon sa Eat All You Can sa durian, ilabi pa nga ginasaulog sa syudad ang Timpupo Festival o Bountiful Harvest sa mga prutas sa syudad. Ugmo ko to muling balita sa Mindanao karong adlawa. Daghang salamat sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Ako si Cyril Chavez. Muchísimas gracias, hasta mañana. Iyo si Efren Mamak. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao.
Sara Hilomen-Velasco, buong puso para sa Pilipino.